Patuloy na nagbibigay serbisyo. Pag-asa at saya. GMA Regional TV. Kapuso ng bawat Pilipino. Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao. May hapon Mindanao, kini ang GMA Regional TV 1 Mindanao. Hatod namon pinakadagkog, pinakulaing balita sa Mindanao. Ako si Teco Campo. Sara Hilomen Velasco. John D. Esteban, live gikan dinhi sa GMA Davao Complex. Municipal Councilor patay samtang-samdan ang duha ka escorts niini human giambush sa Maguindanao. Patay on the spot ang incumbent councilor o municipal councilor sa Gindulungan, Maguindanao nga si Morsid Midtimbang samtang-samdan ang duha ka bodyguards niini. Diyang giambush kini pasado alas 8 kaginang buntag. Matod kang Maguindanao Police Provincial Director Colonel Arnold Santiago nga gikan sa Cotabato City ang konsyal samtang sakay isang pickup truck. Pag-abot kuno sa utlanan sa Gindulungan o Gatalayan, Maguindanao, giparakan kini sa mga armadong lalaki gamit ang tag-as ka kalibre sa armas. Giling misibat ang mga suspect sakay kuno sa multicab. Hugot nga gikondena ni Gindulungan Mayor Midpantao Midtimbang Jr. ang pag-ambush patay sa konsihal. Magsuon nga frontliner gipamatay human gi-hold up sa ilang katransaksyon sa social media sa Pikit, Cotabato. Patay diha-diha magsuon nga sila Haizon Wahab, 35 anyos, og Bayputi Percy Wahab nga taga-Dato Odin Sinsuat, Maguindanao. Sumala sa Pikit Municipal Police, kalit kunong gipamusil ang duha sa wala mahiling sospek sa sitio Pugpog, Barangay Inugug, Pikit, Cotabato. Dali kunong misibat ang sospek dala ang motor sa biktima, cellphone ug kwarta. Si Haizon, miyembro sa Radio Group kontra COVID-19, samtang ang igsuon ining si Bayputi, nurse sa Dato Blas Sinsuat District Hospital. Niyadto kuno sa mga lugar mga biktima aron makikita silang katransaksyon sa social media alang sa ibaligyang motor. Din hinagipatay ang duha ug gikuha sa ilang kwarta ug ubang kabtangan. Padayon pa investigasyon sa kapulisan sa maong kaso. Kapin 40 kabalay ug daw sa sunog niadtong Sabado sa Barangay Lapu-Lapu, Agdao, Davao City. Ani ang report? Mao kini ang kuha sa netizen sa nahitabong sunog sa Purok 9 South Bay, Barangay Lapu-Lapu, Agdao, Davao City, Sabado sa gabi. Dinhi sa mga modular tent sa covered court, nagtiner ang usa sa mga nasunugan nga si Nanay Praxedes, 68 anyos. Kurot og kaog daw ang ilahang balay ug tapot lawas ra ang nasalbar. Nagsalig una si Nanay sa mga sinina nga gipangdunar. Dili malikayan ni Nanay nga mahimong emosyonal. Apan luyo sa panghitabo, positibo gihapon ang iyang pananaw sa kinabuhi. Mura di ko kadawat bitaw nak. Di ko kadawat pero saan taman, naitabo naman. Di naman pwede mabalik, di ba? Munang ato na lang kaya-kayahon ang atong kaugalingon nga mao ni dagan sa sitwasyon. Ano na lang, magmaligon ta bitaw, magmaligdong ta. Dili ta magwalag pagsalig siyang hinabang ug gahom. 40 ka mga balay ang totally damaged, 4 ang partially damaged ug 54 ka pamilya ang apektado. Ang hinungdan sa sunog, napasagdaang lampara. Matod pa, kani si Gary Aparicio ug ang iyang asawa is nigawas para mo palit og pagkaon sa tindahan. Ug aduna ni sila gibilin nga
nakasindi nga improvised lampada no dito sa sulod sa ilang balay. Kaning improvised lampada ilang isindihan silbing dagkot no sa ilang mama nga namatay 1 week na ang nilabay. Hinuon nakahatag na og pasiunang tabang ang lokal nga pangamahanan sa Davao City. Nahatag din sa barangay, siyempre pagkaon, damit, banig, mga malong nga gikan po daan sa city, nga gikan sa DSWD. Kauban si Mel Colmenares sa kamera. Ako si John D. Esteban para sa One Mindanao. Hitala og labing unang kaso sa namatay sa COVID-19 ang Zamboanga del Sur. Ano ang COVID-19 update sa Mindanao? Pinaagi nining report. 7 katagatanglad sa Santa Maria sa Davao Occidental ang nagpositibo sa COVID-19. Nagsugod ang sintomas sa 59 anyos nga lalaki ni atong August 3 ug ang laing unom mga asymptomatic. Ang 38 anyos nga babae ug mga menor de edad nga 14 anyos nga lalaki, 2 ka 12 anyos nga babae, 10 anyos nga lalaki ug 4 ka bulang baby girl. Samtang nagpositibo sab sa COVID-19 ang usa ka 68 anyos nga lalaking taga Mana, Malita, Davao Occidental. Duna kini history of local travel, asymptomatic ang pasyente. Ana-ana sa 72 ang total COVID-19 cases sa Davao Occidental, 40 recoveries ug 2 ang namatay. Sa Lanao del Sur, gipahigayon ang sinimanang disinfection sa buhatan sa Integrated Provincial Health Office, subay gihapon sa health protocol sa DOH. Misa ka na sa 651 na confirmed COVID-19 cases sa Lanao del Sur, 454 ang nakarecover ug 26 ang namatay. Sa Zamboanga del Sur, mitala og labing unang kaso sa namatay sa COVID-19 ng probinsya. Usa ka 67 anyos nga lalaki nga residente sa Lanao del Sur. Matod sa Zamboanga del Sur Task Force COVID-19, nakasulod sa tukuran border ug nakasakay sa private vehicle ang maong pasyente. Duna kini ubo ug naglisod og ginhawa dihang miabot sa Mindero Hospital sa Pagadian City. Human sa pipila ka oras, gibalhin kini sa Zamboanga del Sur Medical Center. Gikuhaan kini og swab test ug buntag niadtong Huwebes namatay kini. Migawas ang resulta nga positibo kini sa COVID-19. Gidala na sa Lanao del Sur ang patayng lawas sa pasyente dayon gilubong. Tungod niini, gipahugtan na karon ang borders pasulod sa Zamboanga del Sur. Sa Zamboanga City, gilockdown ng Police Station 5 sa Barangay Divisoria samtang ginahulat ang resulta sa swab test sa 5 ka pulis nga dunay direct contact sa usa ka pulis nga babae nga nagpositibo na sa COVID-19. Sa karon 1,699 na ang kumpirmadong kaso sa COVID-19 sa Zamboanga City, 1,192 recoveries ug 82 ang namatay. Sa General Santos City, subling naka-lockdown ang Rural Health Unit sa Barangay Lagaw human dunay nagpositibo sa COVID-19 nga usa ka nurse. Samtang tulusab ka purok sa Barangay Fatima ang gipailam sa localized lockdown, human tulo ang nadugang sa nagpositibo sa sakit ni adtong Sabado. Hinuon sa ka 3 anyos nga babaeng nalakip sa 19 kanaayo sa COVID-19 sa syudad ni adtong weekend. Doon na 325 ka kumpirmadong kaso sa COVID-19 ng Gensan, 160 ang recoveries ug 12 ang namatay. Sa Iligan City, usa ka 30 anyos nga babaeng frontliner nga taga Barangay Tipanoy ang nagpositibo sa COVID-19. Asymptomatic kini ug ana-ana sa isolation facility. 693 na ang total COVID-19 cases sa Iligan City, 510 ang nakarecover ug 38 ang namatay. Sa Butuan City, 2 ka healthcare worker ang nagpositibo sa COVID-19, samtang 8 ka kaso ang tungod sa local transmission. Doon na 674 confirmed COVID-19 cases ang Butuan City, 355 recoveries ug 26 ang namatay. Ako si Sarah Hilomen Velasco para sa One Mindanao. Sobra 33 milyon na ang kaso sa COVID-19 sa tibuok kalibutan, samtang kapin 307,000 na ang nataptan ini sa Pilipinas ug sobra 11,200 niini mga Mindanaoan. Misa ka na sa lapas 33,082,000 kataong dunay COVID-19 sa tibuok kalibutan. Miabot na sab sa kapin 22,927,000 ang total recoveries ug halos 1 million katao na ang namatay. Samtang dunay 307,288 nga nataptan og COVID-19 sa Pilipinas. Ana sa 252,665 ang naayo sa sakit ug 5,381 ang namatay. Ug sa mong ihap, 11,224 ang nagkasakit og COVID-19 sa Mindanao, 7,580 ang nakarecover ug 356 ang namatay. Gihatagan na og show cause order ang chairman sa Zamboanga City Eco Zone kalabot sa pagtambong sa usa ka nagpositibo sa COVID-19 sa birthday party niini nga gipahigayon sulod sa buhatan.
Gihatagan na sa Zamboanga City LGU ang maong mando ngadto kang Zamboanga City Special Economic Zone and Freeport Authority Chairman Raul Regandula. Kini human na sayran nga mitambong sa birthday party sa maong opisyal ni atong September 10 ang usa ka empleyadong nagpositibo na sa COVID-19. Una pa man nahitabo ang party. Una nang gilimod ni Regandula nga mass gathering ang nahitabo dihang mitambong sa maong party ang 79 ka empleyado sa maong buhatan. Sa kasamtangan, duha na ka empleyado ang nagpositibo sa COVID-19. Samtang ginahulat pa ang resulta sa swab test sa 11 kalain pang empleyado. Samtang subling nagpahinumdom si Mayor Beng Climaco nga sundon ang health protocol. Matag mopahigayon og birthday, kasal o pista. Kung mamahimo, dili lang utamo-tambong aron makalikay sa COVID-19. Especialmente el mga heads of offices y también mga private individuals, those that have birthday parties, fiestas, weddings, to please minimize the number of people and observe strictly the minimum health protocols. Usa ka locally stranded individual sa Cagayan de Oro City ang misibat sa quarantine facility. Atong saron ang detalye sa live report ni Cyril Chavez. Cyril. Tek, ginapangita na karon sa otoridad ang lalaking LSI nga misibat sa quarantine facility dinhi sa Cagayan de Oro City. Labi pa nga wa pa migawas ang resulta sa iyahang swab test. Samtang gipanghimakak sa Cagayan de Oro LGU nga dunay drinking pass ang lokal nga kagamhanan. Nagtinabangay ang kapulisan sa PS Tukugon og mga biherd sa pagpangita sa 23 anyos nga lalaking LSI nga taga Barangay Kamaman-an kinsa misibat kagahapon sa hapon sa iyahang quarantine facility sa Dakbayan. Sumala pa nga bandang alas 5 sa hapon na matikdan sa on-duty nurse ug police personnel nga nawala na sulod sa iyang kwarto ang maong LSI. Gisubay na sa pulis ang banay sa LSI apan wala kini miuli sa ilang panimalay. Sa pagsuta sa otoridad, nakita ang LSI nga migawas sa facility bandang alas 2 ug wala na makita pa. Delikado sab kuno ang gihimo sa LSI, labi pa nga wala pa migawas ang resulta sa swab test niini. Busa na nawagan sila ngadto sa mga gisak-an niini nga makigkoordinar gilayon kanila. Assessment ngadto, nanggid siya, gusto nanggid siya nga dili pagpuyo diha. Wala pa man poy result kung unsa siya, positive ba siya or what, pero as a matter of SOP dapat LSI ka sulit magika. Who will he infect? Ang problema diha kay kanang infection sa virus exponential pa. Dili makontento ang virus sa usaray na takdan. Samtang gipanghimakak sa Cagayan de Oro LGU ang mikatag na pod karon sa social media nga dunay city drinking pass nga ginahatag alang sa mga buot mo inom. Giklaro sa RCB nga ginabawal pa ang pag-inom sa mga pampublikong lugar subay sa executive order sa kagamhanan. Gani itong milabay nga adlaw sa Barangay Kauswagan, doon na sila nasapon nga unom ka mga individual, kinsa ang usa kanila minor de edad pa nga nag-inom sa kilid sa kalsada. Milapas sab ang mga dinakpan sa curfew hours. Busa giisuhan sila og ordinance violation receipt. Di man posible ang kining posible nga di na makahigayon ang virus magtabok-tabok basta nag-inom na. Mag-inom gani walay mask. So tagas ng tigog na grabe na po ang lagsik taway diha. Hangyo sa LGU ngadto sa mga gikwarantina tungod sa COVID-19 nga mo-kooperar sa tanang polisiya na ilang ginapatuman ug huna-hunaon ang epekto kung musupak sila niini, labi pa nga ang panlawas sa katawhan ang maalanganin tungod sa ilahang mga pagsupak. Tek. Daghang salamat, Cyril Chavez. Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao. Human sa 8 ka tuig circumferential road project sa Island Garden City of Samal, hapit na mahuman. Ani ang report. Dinhi na nagdako sa Barangay Umbay sa Samal Island si Thelma Villegas. Usasab siya ka mag-uma sa lugar. Kaniadtong wala pay tarong nga karsada, dugay ug maglisod daw sila sa paghatod sa ilaha mga abot nga humay sa merkado. Usahay maabtan pa og kadaot. Maayo na lang daw kay karon na semento na ang karsada. Nindot kaayo kay kanang kalsada na ba, simento na sayo na kayo ang biyahe. Din bisan asa ka, simento na gyud kasagaran ang kalsada. Safety na pud ang mga sakyanan, lahi gyud sa katong sa una nga
batuon. Sumala sa Department of Public Works and Highways Region 11. Hapit na nila matapos ang Circumferential Road Project sa Samal Island. Kapin 4 billion pesos ang gigahin alang sa proyekto nga gisugdan ni adtong 2012. Gawas sa kapin 98 kilometers, 8 kilometers na lang daw ang nahabilin sa kalsada nga simentohon. Padayon usab daw ang ilahang road concreting project sa Talikod Island. Gibuhat nato din ang mga proyekto sa Samal o sa Talikod alang sa paglambo sa agrikultura o turismo sa isla. And this will be made more visible once matupod na nato ang Samal Island, Davao City. Kauban si Mel Colmenares sa kamera. Ako si John D. S. Esteban para sa One Mindanao. 90% sa mga nag-apply sa tulong-dunong program sa Davao City pasado sa scholarship. Samtang napili na ang 300 ka mga mahatagan og laptop. Ani ang detalye? Gikalipay ni PCUP Commissioner Norman Baloro nga pasado ang 90% sa mga nag-apply sa tulong-dunong sa LGU Davao. Ang uban nahataga na ug ang uban ginahulat na lang ang approval gikan sa CHED. 20,000 slot ang gitagana alang sa Davao City nga gihatag sa usa ka party list, CHED ug budget sa high priority bus system alang sa mga anak sa PUJ driver. Makadawat og tag 15,000 pesos kada tuig ang matag estudyante. There are few already enjoyed the 15,000 or 7,500 per SEM. Especially our PUJ drivers and operators children were able to avail the said 15,000 per year sa ilang eskwelahan since school year 2019-2020. Ibig sabihin, there would be a refund for those na mahimong aplikante karon ma-qualified. Ang ilang school year 2019-2020, tagaan po og 15,000 ang school. Directly sa school, hindi po sa estudyante. Pero karong adlaw na lang ang deadline sa mong scholarship program. Busa ang uban, mihabol gayod kay dako kuno kinintabang, labi na nga naapektuhan ang panginabuhian sa ilang mga ginikanan. Karon ako na day natagan og day na mag-submit which is last day na pud siya. Tapos mali pa jud ako na so kailangan pud gyapon ako mobalik. So balik ka og kalinan. Opo. Samtang duna nay napili nga 300 ka mga estudyante gikan sa junior ug senior high school nga makadawat og libreng laptop. Hulato na lang ang tawag sa PCUP alang sa confirmation. One of the indicators is poorest of the poor. Kung tanawon nato dito sa isa ka bracket na inakabutang dito nga family source of income. So makita nato sila dito kung usang income sa family in terms of survival. Kauban si Belcher Awing sa kamera. Ako, si Rial Soroche para sa One Mindanao. Pabiling walay giila nga very high risk area sa Davao City base sa gipagulang latest barangay classification subay sa risk assessment sa syudad sa COVID-19 cases. Anang report ni Sheila Vergara Rubio. Sa Gunson na sa ikatulong higayon nga walay giilang nga very high risk area sa Davao City kalabot sa active COVID-19 cases, kinisukad niadtong Setyembre 25 nga risk assessment and barangay classification sa syudad. Apan pabiling gipahimangnuan nga dili magkumpiyansa sa pagsuroy-suroy sanglit delikado pa nga gakuyanap ang virus. Adunay duha ka high risk areas ang Davao ug kini mao ang barangay 22C ug Leon Garcia. Mamahimong moadto sa mga lugar nga moderate risk barangay apan gikinhanglan ang hugot nga pag-amping ug kini mao ang barangay 16B, 19B, 21C, 23C, 26C, 34D, Balyok, Buhangin Proper, Komunal, Gumitan, Ilang, Maa, Matina Crossing, Pampanga, Talomo Proper ug Wilfredo Aquino. Samtang 5 ang moderate risk nga duol sa high risk areas nga mao ang barangay 25C, 27C, Agdao Proper, Governor Duterte ug Kapitan Tomas Monteverde. Sa pagkakaron, adunay 159 ka low risk barangays nga mao ang mga wala na mention. Ako si Sheila Vergara Rubio para sa One Mindanao. Gikumpirma karon sa General Santos LGU nga laing 5 ka miyembro sa nagkalaylaing media outlet ang naka-isolate human close contact sa usa ka nagpositibo sa COVID-19 sa usa ka radio station sa Gensan. Atong sayron ng detalye sa live report ni Argil Relator. Argil. Yes, Sara, tama ka na. Hinungdan nga walay puas karon ang ginapahigayon nga contact tracing sa local IATF sa Gensan aron posibleng maila o makuha ang katong mga posibleng naka-close contact ngadto sa nagpositibong pasyente. Samtang ilaw sab nga duso nga sa mataglakang sa mga kumpanya sa Gensan dunagay koordinasyon sa LGU kalabot sa COVID-19.
Gikumpirma sa City Health Office sa General Santos City nga naka-quarantine na karon ang 5 ka mga personahe sa usa ka radio station nga nagpositibo sa COVID-19. From the time na nalaman po natin na may positive case sa kanila and the close contacts, na contain naman po, naka-isolate, nag-quarantine na sila itong mga na-identify na ito. Kahinumduman nga pipila ka mga miyembro sa media ang nabalaka diyang ilang nasayran nga dunay nagpositibo sa mga media outlet nga ilang nakauban sa mga news coverage. Gipasabot sa CHO nga malikayan unta ang kalisang sa sitwasyon kung sa sinugdanan pa lang nakigkoordinar na sa local IATF ang lihok sa moong istasyon subay sa guidelines sa National IATF. When we talk to them and really emphasize na dapat po nakikipag-partner sila with us kasi even if we resort to mga private testing or what, lahat po kasi yan kino-course through sa surveillance unit ng CHO. So malalaman din po namin kung meron ng mga positive cases. At the end of the day, it is always the interagency task force, it is always the City Health Office who will help them manage. So mas maganda po from the start pa lang, nandyan na kami, kapartner na namin sila. Base sa contact tracing nga gipahigayon, migawas nga ang usa sa mga personahe sa maong istasyon dunay travel history sa pulumulok niadtong September 13. Pagka September 14, misulod kini sa trabaho hangtod September 17. Nagfield kini adtong adlaw ug pagka September 18, misulod sa trabaho ug gipailawom sa swab test para sa COVID-19. Pagka alas 6 sa gabi, mi-attend kuno kini og party sa usang subdivision sa San Isidro. Pagka ugma September 19, nag-duty usab kini sa moong istasyon ug dinhi migulang positibo di ay kini sa COVID-19. We are advocating po yung safety in the workplace, especially sa mga kagaya po ninyo in the media who are also kagaya natin ng mga frontliners, no? Very high risk po yung ginagawa ninyong trabaho. That's why dapat po lahat ng mga safety measures in place dyan po sa workplace. Sa ulahing impormasyon, migulang 5 ka mga miyembro karon sa laing media outlet nga naka-close contact sa maong taga-radio station ang gi-isolate karon ug nagpaabot sa resulta sa swab test. Sara, sumala sa CH ang mamahimong sundon ang stop, look, and listen. Buot pasabot, stop fighting with the science and health protocols. Look for the ways you can be part of the solution o ginang-giingon nga listen to the advice of the health experts. Sara. Okay, dagang salamat, Argil Relator. Tungod kay bawal ang pagtapok-tapok nagrekorida ang Bureau of Fire Protection sa El Salvador City sa matag barangay alang sa paghatag og impormasyon kalabot COVID-19 ngadto sa publiko. Dugang detalye sa report ni Cyril Chavez. Mapasalamaton kayo kita, mapasalamaton kayo kami sa gobyerno nga gi-download kini nga programa despite ani nga pandemic karon. Makapabot gyapon namo kaninyo ang mga mensahe, ang mga preventive measures, ang mga fire safety tips kung saon walay sunog na mahitabo. Kini ang paagi sa Bureau of Fire Protection sa El Salvador City ubos sa Oplan ligtas na pamayanan sa ahensya aron mahatagan og impormasyon kalabot COVID-19 og fire safety ang katawhan. Ang ilang naandan nga pagrekorida sa matag barangay ug pagdemo sa mga kinahanglang himuon o galing adunay sunog, himuon usab nila aron ipakatag ang impormasyon kalabot COVID-19. Sa mong paagi, malikayan ang panagtapok apan mapaabot gihapon sa mga tagnipanon ang mga impormasyon nga kinahanglan nilang mahibaw-an. Murag epektibo siya kay ang tao kung karong panahon na bawal mo gawas 60 up, 20 below dili pwede mo gawas. So ang tao karon ug asa tong fire area, murag siyempre tingala sila ng unsa rong saba-saba. So maminaw sila kung unsay gihatag nga precautionary measures sa mga bumbero. Andam na ang mga hisgutanan matag semana kalabot sa fire safety tips sama sa electrical safety, fire safety in workplace ug uban pa. Padayon sab ang pag-awag ug pagbantay sa kabumbirohan sa mga high-risk barangays sa El Salvador. Ang Christmas light kung magtaod ka, pag mubiya ka sa balay, palungon nimo. Ug before ka matulog, palungon sad nimo. Kanya dili sad ka magamit og extension wire nga permanent nimo nga himuong outlet. Kauban si James Yap sa kamera. Ako si Cyril Chavez para sa One Mindanao. Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao.
Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao. Usa ka commander sa rebeldeng New People's Army nadakpan sa gikasang Joint Law Enforcement Operation. Samtang 8 ka mga sakop sa teroristang Abu Sayyaf Group misurrender sa kasundaluhan. Dugang detalye sa report ni Argil Relator. Gidakop sa mga otoridad si alias Jotham nga nailhansab nga si alias Henry sulod sa Zamboanga del Sur Medical Center sa Pagadian City dihang nagpatambal kini sa iyang mga samad pinusilan. Ang dinakpan sakop sa Main Regional Guerrilla Unit sa Western Mindanao Regional Party Committee gagalihok sa Zamboanga Peninsula. Resulta kini sa hot pursuit operation, human nakaengkwentro sa militar ang grupo ni Jotham sa Barangay Marangan sa Dumingag, Zamboanga del Sur niadtong Lunes. Diin usa ka NPA ang namatay ug daghang high-powered firearms ang na-recover. Samtang 8 ka mga aktibong miyembro sa Abu Sayyaf Group ang misurrender sa militar adlong Miyerkules. Ang ilang pag-surrender natigayon sa paghunong sa operasyon sa militar, batok grupo sa Abu Sayyaf leader nga si Mundi sa Wadyaan o Gradulan sa Hiron human makuha ang ilang kampo sa Indanan, Sulu. Misurrender ang 8 tungod misurrender na pud ang ilang leader nga si Idang Susukan niadtong Agosto 13 sa Davao City. Ako si Argil Relator para sa One Mindanao. Patay ang usa ka tricycle driver human gipusil sa riding in tandem suspect sa General Santos City. Naila na biktima nga si Nathaniel Pandoma Labiton kinsa gipusil sa riding in tandem criminals niadtong Sabado sa udto sa may FVR Village, Barangay Fatima. Nagmaneho lang ang biktima sa iyang tricycle dihang nahitabo ang krimen. Duda sa kabanay sa biktima nga third party ang hinungdan sa krimen human gibulagan kuno niini ang iyang kapuyo. Parain pang kapulisan sa investigasyon sa krimen. Pipila ka visually impaired nga masahista sa Iligan City ang nagapanit na karon og lubi. Apan aron lang nga duna sila'y pangita human apektuhan sa pandemya. Atong sayron ang ilang istorya pinaagi ning report. Misamot kangit-ngit ang panglantaw sa kaugmaon nila Jonathan Javier, Jury Bagkot ug Alex ug Juneca Baryoga. Dihang nawad-an og trabaho sa mall kung asa sila nagamasahe human gibawal kini ubos sa Modified Enhanced Community Quarantine sa Iligan City. Busa, napugo sila sa pagpanit og lubi. Si Jonathan ug Jury, mga tubong Zamboanga. Magkasamad-samad man kay dili makita ang ginapanitang lubi, maayo na lang daw kini aron duna sila'y makaon sa matag adlaw ug pambayad sa ginarentahang balay. Nagisod po paabot ang tagpermintik tabang. Matara may nawa, ginang muli hugpod. Napa magkamot og tiil. Mas mayo man ang maning kamot po ma'am kay kung sa tabang matakbalo basig dugay pa ba na di man nato matag-ansad. Man ta kabalo di man sad ta magsaligan na gyud kay dapat mulihok man gyud pud ta gyud. Kung kaniadto, ana ako no sa 600 hangtod 800 pesos ang ilang kita depende sa customer. Karon 250 pesos sa pagpanit og usa ka libo nga lubi. Si Alex nawad-an og pananaw tung 5 anyos pa lang siya tungod sa tipdas. Sama sab sa asawa ni ining si Juneca nga nawad-an sab og pananaw tungod sab sa tipdas niadtong 3 anyos pa lang siya. Sa napulo ka tuig nga pagmasahe ni Alex, karon lang kuno sila nakasinati og grabing lisod sa pangita. Ilabi pa nga duna sila'y 8 ka bulang anak nga babae. Pwede ra po kuno mi makahon service, tawag-tawag lang kuno kung naay cellphone number. Nag-ina na ko siya, problema lagi anay sir. Walay magpamassage. Walay magpamassage. Hinuon, nakadawat sila og tag 5 ka kilong bugas nga ayuda sa lokal nga kagamhanan. Apan kulang daw gihapon kini. Sukad nag ICQ. Katong gikan pa tong March, nakadawat mig tag 10 kilos, 5 kilos. Naningkamot na kuno ang Iligan City LGU aron mahatag ang panginahanglanon sa ilang ginsakpan. Maayo na lang sab kay dunay grupo sa syudad nga nagatabang sa mga apektado sama sa mga masahista. Ang grupong Dalangpanan midayeg sa kalig-on sa mga nawad-an og pananaw sa pag-atubang sa hagit sa kinabuhi. This is my personal advocacy that I want to share to other people because we want to establish the kind of mentality kada bang bayanihan system that we will carry each other. Sa karon ginatabangan sa grupo ang 4 ka mga masahista nga ilang ginahatdan og pagkaon matag semana.
Ako si Sara Hilomen Velasco para sa One Mindanao. Mga blind therapists sa General Santos City nahatagan og ayudang pinansyal gikan sa DSWD 12. Anaa sa 26 ka mga blind therapists sa General Santos City nga apektado sa quarantine protocol sa COVID-19 ang hatagan og tabang pinansyal sa Department of Social Welfare Field Office Region 12. Matag usa nakadawat og tag 3,000 pesos ug food packs alang sa ilang pamilya isip suporta sa mga miyembro sa Blind Therapist Association sa Gensan nga nawad-an og panginabuhian. Samtang sa Maasim, Sarangani Province, 315 ka mga senior citizen ang nakadawat usab og financial assistance gikan sa DSWD Region 12 nga kabahin sa ilang social pension gikan niadtong July hangtod na sa December. 3,000 pesos sabang nadawat sa matag usa kanila nga ilang gipangpalit og tambal ug pagkaon. Sugod karong adlaw, naka-leave si Mayor Inday Sara Duterte kutob October 5. Base sa memorandum nga gipakanaog ni Mayor Inday Sara Duterte, gitahasan niya ang iyang manghod nga si Vice Mayor Sebastian Duterte nga maoy mamahimong OIC Mayor sa panahon nga naka-leave ang alkalde. Mag-out of town ang mayor alang sa medical purposes sa taong iyahang kuyugan. Wala hinuon gidetalya sa mayor kung asa siya moadto. Hinuon giklaro na niini ang present gihapon siya online aron matapos ang pipila ka importanteng trabahoon sa opisina ingon man sa pagmonitor sa dagan sa syudad. Karong gabi na ipalabas ang bagong drama anthology sa inyong kapusong istasyon nga pagabidahan ni Asia's multimedia star Alden Richards o kapusong Jasmine Curtis Smith. Dugang detalye sa report ni Argil Relator. All new ug one of a kind series ang idalit sa GMA Talibabad sugod karong gabi ang drama anthology nga I Can See You nga dunay upat ka mini-series din managlahing istorya ang ipalabas matag semana. Unang ipalabas ang Love on the Balcony nga pagabidahan ni Asia's multimedia star Alden Richards isip Gio ug kapuso leading lady Jasmine Curtis Smith isip Leia. Maganda yung story niya. It's a story about a wedding videographer and a nurse. Moral of the story, in an uncertain world, in an uncertain time right now, meron pa bang time? Is there time for new love? Parang meron pa ba tayong panahon magmahal? Gani, doon na say hugot si Alden sa istorya sa series. Ang love walang pinipiling orasin. Regardless of the circumstance, love will always find its way to people na naghahanap at gustong makahanap ng mamahalin. Makauban sab sa maong series si kapusong Pancho Magno, Denise Barbacena, Sheer Valdez ug uban pa. Busa mga kapuso, dungan natong atangan ang I Can See You series Love on the Balcony sugod unyang alas 9:15 sa gabi pagkahuman sa Encantadia dinhilang sa GMA. Ako si Argil Relator para sa One Mindanao. Usa ka Philippine Eagle ang gibuhian na sa kalasangan sa Caraga, Davao Oriental. Gikahingang kining eksena dihang gipalupad na sa kalasangan ang halos 2 anyos nga Philippine Eagle nga si Mal Lambuok sa sitio Palo 7 sa barangay PM Sobrequeri sa Caraga, Davao Oriental niadtong Sabado. Kini human giatiman sa Philippine Eagle Foundation among agila ug halos 2 ka bulan human kini na trap kay nangitag pagkaon sa sitio Tagbanahaw sa mga barangay. Una gibuhian ang agila, gibutangan una kini og GPS transmitter sa likod nga bahin aron ma-monitor kini. Mga kapuso, 88 kaadlaw na lang una magpasko. Mga kapuso, way puha sa among pagkatunog balita. Bisitahay ang www.gmaregionaltv.com ug mag-subscribe sa official YouTube channel sa GMA Regional TV. Busa mga kapuso, ayaw paulahi sa dagkong mga balita sa nakadaiyang rehiyon sa nasod. Subscribe na. Ug mao kadto ang mga ulahi ug dagkong balita sa Mindanao karong adlaw. Ako si John D. Esteban. Daghang salamat sa inyong kanunay nga paguban kanamo matag adlaw. Ako si Sara Hilomen Velasco. Tungod ang mga balita sa atong palibot, importante alang kanamo. Kini ang GMA Regional TV 1 Mindanao. Tek Ocampo, buong puso para sa Pilipino.